Aksyon! Balita! Apod na inaabot din na Sir Roy no nga na ay kapapuno si Mayor or any executive request to finance our pedicab drivers, those who were not able to claim. Because katong gigahin, sigurado gyud ko nga igo gyud to sa atong mga pedicab drivers. I think some of the pedicab drivers wala lang gyud sila nahatagi because of some clerical errors in the documents. But I told them, I even encouraged the pedicab drivers to put a pressure to the city accountant nga unahon pod sila ba kay dugay na biya to, yang ending biya ning madugay malimot-limutan mawala na, no, di na lang mo claim ang atong mga pedicab drivers nya kinahanglan biya kaayo nila na. So ato lang pong i-accommodate, tagaan na to gamayng priority kay dugay na ni kaayo ato paning sa niaging administrasyon. Unya ni samot na nuog kadugay. So ang ako ra ba nga tagaan na to gamayng accommodation, paspas nga accommodation ng ato ang mga pedicab drivers because they need the 2,000 pesos more or less for their daily living in order to sustain or to finance unsa ilang nga gipanginanglan sa matag adlaw. Aksyon! Balita!